Boy, panalo sana tayo sa yung huli oh. Pero okay lang. Pilat eh? 1 million? Oh. Sana all. Sana all. Ayay. Arthritis man ang senior citizen. Usay sakit anak te? Ha? Arthritis? Banyusi. Anak jud pati masugo naman din eh. Ha? Kasi man kaya eh? Oh, imong sinina? Oh, siya din nangayay. Oh. Masugo na di ka. Ikaw di nagkuhan na to te, nangayay sa mga linaban ni mama? Ha? Oh, kabutan ba oy? Kabirigod na ba ni mo karong di ay te? Nahinay rati no? At least dako na kay kag-improvement ron buwan natin. No? So, mga giti ubanan sa pagampo atin, no? Kay ugon sa mga kuani mo, wa may sarang sa Ginoo, no? Basta magampo lang. Di ba? Yun ate. Magampo, oras-oras, basta night time, magampo, buntag, udto hapon, or mahimo gali, kada oras magampo, no? Nahin katug, ampo, anytime magampo, sa Ginoo nga maulian ka. Karong buwan natin sa akong obserbasyon nimo, dako na kay kag-improvement, no? No, response na kanya. Karong Mayo pohon, 26, wato na po tagtakloban, mag-report na dito. 26 de. Mga tumigtakloban pohon. Para check up nimo dito. Ya, mahibong to, masakto ang mga doktor dito kay kamao na makamutubag, no? Kisa may pangan? Kisa? Kisa imong pangan? Esther? Esther. Murkuang pada iskuro ni. Taro nga, kisa imong pangan? Justin mo sa agoy. Murag di pakatubag ang doktor na ito ni Klakiya. Kaya di man maway mong tubag. Imong pangan, kinsa? Oh, Esterlita. Very good. Kanang imong kuan, kinsa may pangalan ng nanay? Kinsa pangalan na niya? Di ba kana? Nanay. Kinsa may pangalan niya? Ha? Kelaruan yung misto niya. Pinky. Hinumdumi na pirmi ha? Kinsa'y pangan ni nanay? Pinky. Oh, Pinky. Unya ako, kinsa may akong pangan? Ha? Kinsa? Jigo. Arnold. Oh, akong pangan, Arnold. Niya akong asawa, katong tambok, kinsa man to? Kristen. Oh, kaila di ka, Kristen. Anak, gyud. Niya kinsay pangalan ni kaning nanay? Pinky. Oh, Pinky. Anak, gyud. Very good. Na sige. Iwasan na diha og hilot-hilot. No? Unsay pangalan ani? Unsay pangalan ang imong gigulit-gulitan? Autel. Ala, yehehe. Speakers na po kana. Uy, masugo naman din ni. Ay, kabiragod ba ni? Yehehe. No? Na yun, masugo natin, no? No? Very good. Yehehe. Na, masugo na yun. Oy, very good ni Ate Esther. Sana all. Bala? Armas man yan na. Armas akong service ni pag-duty. Huwag ka maligo. Ibalik na imong kwa nate.
Anak man ni butang eh. Kanang mga labhunon ba, isod na rago na diri sa kuan mga ate. Ang kana isod ate. Kana tatong tuwa sa sud sa kuan no. To. Dito na ibutang na sa ubos, ibutang na sa ubos. Na kanang nas babaw sa kuan. Kana diha isod diha. Na isod na. Tapos ibutang diri lang diha na ibutang sa lababo. Dito lang ibutang sa lababo. Diha. Na nya kato ibalik to ate. Ang sudlan na. Ang sudlan na nimo sa imong plato ba imo magibutang sa sahog. Kuha ana man na nimo ibutang oy. Usam na suspan usa nang kanon. Napay kanon ana. Ilabay na oy, sige umigas naman na oy. Ilabay na. Kana mo ibalik dito. Ana man jud nimo ibutang diha ang mga kuan oy, kanang imo sudlanan og plato. Ngano imo to dati? Ngano imo nagkuha nate? Ano imo nagkuha na sudlanan sa kuan? Kanang plato. Ngano ato mo nimo ibutang sa ubos? Ano to? Ha? Ilabay na dito. Ang imo nang baon gabi eh. Hugasi anay na. Sabunin daw niya na sabunin. Ya kanang kuan kanon nga kuano ituwa na sireng kay imigas na. Aya butag tubig. Dito ra na sa gawas ibutang kay magluoy na diya sa lababo. Nakaw. Ang sudan ra man imong gikaon. Ito nakaw. Ay sudan ng kuano planggana oh. Kay aron kaon na sireng diha. Diha. Na ibutang diha. Sige ugas eh. Sabuni na. Tayo butang ito dito. Sige suban eh. Ay sabon oh. Sabon. Nawa man ligo pa. Kamu ligo? Ligo keren. Wala yung tiga Kana. Plastika. Maluyam na itong lawas ate, basta di ta maligo ate. Luya gabdal ligo. No. Katugan ko rin. Katugon ng kapirme, nga sa rasa alas 10 na. Ang alas 10 na unto, buntag. No? Wala. Ha? Daghan taos merkado? Hoy, bisman ron mo, daghan tao kay bisman ron. Okay. Na. Taligo. Bala. Ano armas man yan na, armas akong service ni pag-duty. Ako na armas. Kaligo ha. Sige. Biyaan ta ka diri ha. Then maligo gyud. Para dili kapoy ang lawas no. Para dili magilas itong lawas no. Maligo na tay shampoo dito. Oh, di ba? Sige. Kaligo ha? Okay.